mga katamsi! Kumusta? Kumusta sa dangatong mga kamartis dira? Okay pa ba mo? Okay pa bang mga papaabaan ninyo dira? Kini na vlog is dugay na jud ay ni kayo mga katamsi. Din karon pa nako na edit kayo no na busy-busyhan ta. So naghimo day ko ana dira og kanang butanganan nako og mga Ray-Ban mga katamsi ba mga sunglasses o di ba murag daghan og sunglasses. So feeling kaayo charits. So dinuman na day nako taod no kay fast forward naman nako na dira no kay para madali ni atong video no. Dili ka nang dugay ba. Din gikuha dayon nako ang mirror in the wall. Din akong gibutang dira sa kilid kay para ara na mi dira magsamin-samin magpagwapa kay nindot man dira kay dili against the light makita jud ang atong pagkagwapa di ba? Oh, may pasayaw-sayaw pa si Madam at Charis may paigwad-igwad pa. So gibutang dayon ako dira ang ako mga abubot, ako mga pangilok, sanang o mga pahumot. O mao na diha. Then pagkahuman na ng mga katamsi, wa na koy maistorya. So i-fast forward na pud nato diri kay nagbutang na pud ko diri og kanang lansang. Kay akong butangan sa mga kalo, then pas paspasan usa nako kay dagan makayog mga kalikabok mga katamsi kay tungod aning amakan ba. So bisag gibutangan na nako dira og mga kuan katamsi kanang asiti og kanang varnish pero mao ra gyapon mga katamsi wa jud na wagtang mga bukbok murag naong niya ba gibukbok gihapon. Agoy intawon pareha sa way lang intawon. Pagkaman ako butang dira sa mga abubot, so gibutang dayon ako diri ang mga yawi sa kilid o dira mga katamsi humana. Din pagkaumana na o samin-samin sa ginagmay o gipakita pang picture nga katong niwang pataba. Ay sakit-sakit lang ka sa buot kay dili na jud na pabalik. Pagkahuman na ng mga katamsi, gibutang dayon ako diri ang mga lotion bisag usa ra ka buhok ba. Then pagkahuman ang mga pahumot. So paghuman ako dito mga katamsi, naghimo ko diri og gamay nga altar-altar pa mga katamsi. Di altar-altar ha kay gamay ra man na siya. Then para na ako'y kabutangan sa ning mga santos mga katamsi kay paita wa jud ko'y kabutangan intaw na tarong. So ako ni siya kabutangan din ako ni siya palitan og kanang hapin dira sa dito sa Fiesta Mall kung makalugar ko adto kay medyo layo-layo jud ang Fiesta Mall diri sa amoa. Then akong magpalit pud ko og mga buwak-buwak kay plastic ra man na buwak-buwak ko, di ba? Then ako na pud gibutang dira ang picture ni Papa. My Papa, I miss you so much. My Papa kadung. Sige butangan ako dira og kanang lansang kay para mabitay ra nako ang iyang picture. Maintainer lang usat ang mga yun ani mga katamsi kay puhon-puhon kung makatigom-tigom na so makapabalay tagdako-dako so makapagmagputang tsuko og kanang altar nga dako-dako mga katamsi kay para napud tay mabutangan sa ning mga santos ba. Og diri na lang kutob, mahal ko kayo bisag tambo ko pero lami